Linya kasama ang spokesperson sa Davao City Police Office, Police Captain Hazel Tuazon. Straight to the point. May buntag, Captain Hazel. Good morning po. Yes, ma'am. Ayong buntag, ma'am. Sa tanang nag-inom ng programa, ma'am. Ayong buntag sa natong tanan po. Yes, ma'am. Merry Christmas sa atong mga kapulisan dinhi sa syudad. Ma'am Hazel, mangutana mi, ma'am, kung kumusta ang atong pagplastar karon, no? Sa security measures nato, labi na panahon sa Pasko. Yes, ma'am. Ang security measures sa Davao City Police Office, ma'am, no? Morning di pahingusgan nato ang ganong business nato, Davao Defense System. Pero yung open Davao Defense System, ma'am, o na ginabuhat sa ato ang kapulisan karon para pag ginon sa krimen nga may tabo sa ato ang syudad sa Davao. And then mga yung pasensya, ma'am, no? Kooperasyon sa ato mga isunabawenyo na kung na may traffic, gumigan ka na sa checkpoint na ginabuha sa ito ang kapulisan. And then, ang tabang lagi mga kooperasyon ng among hangyo kanina. Para po rin sa hindi namin para sa pipina lang, para sa kayo ang katanang na gusto ka na hapal o marinawag na sipsa. Yes, ma'am. Kada atong discomfort sa traffic, wala ra na siya, ma'am, sa dako nga cause o razon, no? Nganong gihimo nato ning mga checkpoints o kini Yes, mao ang seguridad. Thank you kaayo, ma'am, sa pagpasabot ana, ma'am, sa publiko. Unya, kining Misa de Gallo, ma'am, 2 nights na lang, ma'am, kung wa ko masayop sa atong mga kaigsuonang Katoliko. Dunay kabalaka ang pipila sa dihang among gihisgutan ni ganina, ma'am, ba kay wa ba sila na balaka nga Misa de Gallo, nya katubitaw nahitabo sa may Marawi, ma'am, nga during Catholic Mass pud siya. So mitumaw ang ideya, ma'am, nga why not himuong online, no? Ang Misa de Gallo na ay of course na bahin ang reaksyon na ay gusto nga dili, na ay gusto pod nga mag-online. Sa ato, ma'am, sa DCPO, unsay mensahe nato, ma'am, sa nakulbaan nga publiko kalabot ni ini, ma'am? Yes, ma'am, from Davao City Police Office, ma'am, no? Bisan pa nga sila naka-adlaw ang nilabay, naka-full alert status niya parang ato ang syudad sa Davao, ma'am, Davao City Police Office. Para pa siguro, ma'am, no, ang pag-conduct na to, mga skill reports, pagkada ko investigation, validation sa mga reported na mahatag sa ato ang community is ato ikuan, ma'am, nga wala tayo na receive na validate nga report na na-threat ang ato ang syudad sa Davao. Okay. But then, bisan pa wala tayo threat nga na-receive din sa ato ang syudad sa Davao, ma'am, atong giawhag ang tanan nga magbinantayon kita sa palibot, magpakabana kung unsay nahitabo sa palibot, ma'am, no, dili nato pasagdan kinatay nakita dapat i-report. At practice ato kanunay ang culture of security. Yes, Ang ma'am. mga simbahan, ma'am, natay paniloy ana with the help of the explosive and canine unit sa syudad sa Davao at ang SWAT naghahatag na o nag-assist sa ato ang kapulisan sa pagsiguro, ma'am, nga safety gyud ang tanang venue sa ato ang Pasko Fiesta, especially nga magtugod na po ang simbang kami karong December 16 po, ma'am. Yes, ma'am. Tinuod gid na December hangtod pa da sa Enero, murag taas-taas gud nga panahon, ma'am, no? Ang ato ang kapulisan, ma'am, okay ra ta, sufficient ang ihap sa atong kapulisan. Yes, ma'am, ang Davao City Police Office personnel, ma'am, no. Basta Davao City gani, ma'am, sanay na ang mga pulis diri, ma'am, nga ingunani gid ka busy ang ato ang syudad sa Davao. But then pasiguro gyud nato bisa pa sa ato ang kabisi, pasiguro nato ang seguridad. And then nato augmentation, ma'am, from the Police Regional Office 11 ng mga kapulisan para pagdagdag seguridad diri sa atong syudad sa Davao, ma'am. Thank you, Ma'am Hazel. Ang mga naminaw karon, ma'am, I know kahit pa paano na may mawaay lahang kabalaka, ma'am, kay kini mga security nato nga ginahisgutan karong panahon na labi na panahon sa holiday, no? Speaking of holiday season, Ma'am Hazel, unsa bay sagad na mga krimen or dapat na bantayan sa publiko nga nagapanghitabo karon, ma'am, panahon sa Pasko? Yes, ma'am, ang ato lang yung ibantayan, ma'am, no, kaning pagpangawat, kaning natay po tayo mga incident, ma'am, no, nga robbery. But then kanang mga robbery incident, ma'am, mga natay solusyon na file na ang kaso sa korte. Dili man madakot dayon ang suspect, but then ang ato ang mga investigator, station commander sa ring kamot yung ma-identify alokit ang suspect para ma-file og kaso. Then kung magawas na wala to operation na mo sila legally nga madakop kay wala na lapse na sa oras, ma'am, no, kung mo ingon ta nga hot pursuit operation, but then lapas lagi sa oras mo na magpaabot na lang ta after filing sa case, warrant of arrest, then dakop sa mga suspect. And then kaning sa mga kawatan, ma'am, ang ato nang gihangyo lang gyud sa mga katawahan, ma'am, no, nga magbinantayon lang gyud sa palibot, dili magkumpiyansa, dili magpakita og mga kwarta in public
Dili mag-ihap og kwarta ma'am no in public nga init ka na sa mga mata sa mga kawatan. Dili na to siya tagaan og opportunity nga magkakawat ma'am, no? Magpaibog-ibog. Yes po, ma'am. Paibog-ibog Yes sa po. mga bonus, no? So hinay-hinay Yes, lang ma'am. yun, no? Mga kasama karon panahon na. So kawat, that's one, no? Nga dapat mga scam pod. Tama ba, Ma'am Hazel? Daghang scam karon kay daghang kwartang tao. Yes, ma'am. Yes, ma'am, kanang scam, ma'am, no? Kanunay man ta nagpa-remind, ana, na napot tayo mga text messages nga ma-receive, ana, ngano na amang joy ka ng mailad, ma'am, no? Yung ana, ang kasagaran ba yung mga biktima ni ma'am, kaning mga nanay, mga edad, ma'am, ba? Ato, ano i-remind sa tanang karaghanan nga, ato i-disseminate, kaya mga scam nga nahitabo rin sa ato palibot, para ang kanang upan in town, nga walay kalibutan nga, nailad na sila, at least ma-inform sila, ma'am. Correct, no? So, mga anak nga medyo batanon, kung medyo dili taki pa ang ginikanan kay may edad na, palihog pa ki pahinumdom sa ilaha. Salamat anak nga pahinumdom, Ma'am Hazel. Unya, ma'am, kining inyong Christmas Mobile Patrol, ma'am ba, nga nagtuyok-tuyok, kasakayon kay kuana, ma'am ba? Unsay mensahe, ma'am? Mensahe behind the Christmas Mobile Patrol, ma'am? Yes, ma'am, di Christmas Mobile Patrol, ma'am. In connection na siya sa ato ang pamaskong handog sa from Davao City Police Office. Year 7 na ni ma'am nga ginabuhat sa ato ang Davao City Police Office. Ang paghatag og pahalipay labi na ni atong mga bata nga nihanlan jud og tabang. Actually, ma'am, ang kaning mga beneficiaries ani selected ni siya, ma'am, no, katong yung mga Police of the Poor Children. And then nagpasalamat sa mga active stakeholders nga ning suporta sa mga programa sa Davao City Police Office, ma'am. Kada tuig na gyud ni ma'am. Pwede ba mo sakayan ang inyong mobile patrol na ay decoration, ma'am? Yes, ma'am. Pwede kayo, ma'am. Welcome kayo ang tanan ng mga musakay sa mga, ma'am, sa Sige, mga ma'am. mobile patrol nga na yung mga Christmas decoration. Oo, nindot kayo. Friendly kayo ang naong sa ato ang patrol. Kayo makakita magutag ako personally, makita makulbaan ko ba? Makasakay patrol. Pero Yes, murag, gusto ko mo sakay na sa dihang nakita na ko ang decorations. Bitaw. Yes, Thank ma'am. you kayo, Ma'am Hazel. Merry Christmas sa Davao City Police Office. Og sa katapusan, ma'am, unsay mensahe nimo sa publiko alang sa malinaw, no, secured nga pagsaulog sa Pasko. Ma'am Hazel. Yes, ma'am, from Davao City Police Office, ma'am, no, in behalf of our City Director, Police Colonel Alberto Pañalupas, kami kanon nagpasalamat sa mga katauhan nga aktibo nga nisuporta sa Davao City Police Office. Gumikan sa ilang tabang, ma'am, nag-number 1 ta sa Yes. unit performance rating sa Police Regional Office 11 among all other units, ma'am, no. Congratulations di ay tuod, ma'am. Yes, ma'am, daghang kayong salamat, Oo. ma'am, sa inyo sa daghang katawhan nato, ma'am, nga suporta. And then through media, ma'am, daghan kaayo mo natabang sa ato ang kapulisan, sa ato ang katawhan, to pag-disseminate information kung sa rin kinahitabo status sa ato ang siyudad sa Davao. Yes. Unta, ma'am, kanunay ang ato ang ma'am, no, partnership, community, kapulisan, and other law enforcement offices, ma'am, no, nga naghatag og seguridad diri sa ato ang siyudad sa Davao. Yes, ma'am. Always i-remind nato, ma'am, ang practice nato, observe nato ang culture of security kada ko kami sa tabang sa ato ang siyudad. Salamat kay ma'am og more power sa atong mga kapulisan labi na kay taas-taas nga grabe ang ato ang preparation nun atong ginahimo when it comes to security. Og Merry Christmas sa inyo ha, ma'am, sa Davao City Police Office. Salamat po, Ma'am Hazel. Yes, ma'am, mayong buntag, ma'am, og Merry Christmas sa ato ang tanan, ma'am, og mabuhay ang Davao City, ma'am, and God bless Davao City, ma'am. Salamat kaayo. Police Captain Hazel Tuazon kasamang spokesperson sa Davao City Police Office. Radyoman Michelle